kung nahinomdo mo sa unang pagbasa gahapon ang mga tao nangayo ni Samuel og hari, nya ningon si Samuel nga ang Ginoo dili pa mohatag ninyo og hari, kay gusto siya nga siya maoy inyong hari. Nya namugos man tong mga tao, nya ningon dayon ang Ginoo, sige hatagi sila og hari. Karon sa atong unang pagbasa, ang hari nga gipapili sa Ginoo mao ang the best of Israel. Kana bang pinakagwapo, pinakataas, taga-abagara gud niya ang ubang mga Israelita. Unya anak pagin siya og dato nga tawo, inilagyon nga dato sa ilang lugar. So pasabot sa mana, angayan yung himoong hari, di ba? Angayan ba na, dili? Pinakadato, pinakakusgan, pinakagwapo, pinakataas. Aw, angayan yun. Akaroon kita, mupili mong taghari na to, kinsay mahimong presidente, naghana mga ganing kasiging text na ko, o bangutana pa dir, kinsa mag-iimong presidente. Di kong tugan eh. Bawal ang guna na hamugod na mutugan. Ana ba? Pero kasagaran gin nato, mausad niya nga itong qualification. Una yun, kinahanglan nga, dungganan, sikat, niya sunod, dato, niya sunod, gamhanan, niya na ay track record, nga ang kaliwat, mga maayog yun nga muatiman og nasod. Niya sa atong simbahan, gipunan na ito, kanang Diyos nun, makiangayon, dili korap. Mo na itong gipuno. Oh, the best yun. The best yun siya. Mauni siya ang hari nga napili ni Samuel. Gipapili sa Ginoo aron matagbaw ang panginahanglan sa tao. Pero gitag-ana na tos Ginoo daan gahapon nga ang hari nga ilang mapili maoy mo daog-daog nila. Pahimuslan sila. Sa to, himuon silang mga ulipon aning maong hari. Og si Saul, maunay nahitabo. Iyang giulipon ang mga tao sa Israel. Iyang gipahimuslan. Istrikto kay siya. Siloso kay siya. Og atong i-fast forward ang panghitabo. Mauni siya'y hari na gitabangan ni David. Iya pag yung gustong patyon si David tungod lang sa iyang jealousy. Ana, ingon ana siya kasalbahis kani Saul, pero gipili. Nakaron si Kristo mipili sad. Pag-abot na ni Kristo ang tinuod nga hari diri sa atong ebanghelyo, mipili siya. Kinsa may iyang gipili? Ah, kani Libby. Kinsa man is Libby, bantugan na kobrador sa buhis. Unya, makasasala. Iladog yung makasasala. Sinalikway sa mga pangulo sa simbahan, sa mga Hudiyo niya itong panahona. Nya, gikuyog pag yun ni Jesus ang ubang mga makasasala. Unsa may usas timaan na ang tao gipili is Ginoo. Ang propeta sa Ginoo, makigsalo og kaon. Motong niingon si Samuel diri sa atong unang pagbasa, una na ko ngatos bungtod kay makigsaw ko ni mugkaon. Makigsaw gani nagkaon ang kana ganing propeta pasabot dako-dako ni granggo ning tawhana na niya iya pag yung gidihugan og lana. Si Jesus niingon sa nilibi, sunod nako. Niya human ni kaon din siya dito sa balay ni Libby. Si Libby, nahimong Saint Matthew, ang atong usa sa mga ebanghelista. Di ba gauna, Matthew, Mark, Luke, John. Oh, si Matthew, muna siya si Libby. Oh, di ba? Kamo, mga babae, kung papilion mong bana, kisa mang banaha inyong pilion, kanang gwapo, niya dato, niya sikat,
o kanang manuyupay nya pobre nya sinalikway hay may inyo anang pilion. Hindi yung ganang dato ganang ilado bitaw nga ganang dili ba kuan ba dili ba barumbado ana dignified buutan mo ganay mong pilion ikumpara rin manuyupay ilado yung gaayo nga sinalikway sa mga tao kawatan pag yung kaistanan di kang pili anay pero ang Ginoo lahi man ang iyang gipili ibanghilista pag yun ang tumong ang plano pag yun niya mahimong evangelist pasabot magsasangyaw sa maayong balita kawatan man yung mga tax collectors atong panahona hingwarta man ni sila mga tikasan man ni sila mga bakakon man ni sila mga mapahimuslano ni sila mo nang gisalikway na sila sa katawhan gitawag na sila notorious sinners ana. Pero mo'y gipili sa Ginoo, nilampos ba ang tumong sa Ginoo? Purting lampusa eh. Nilampos yun. Usaragi sipiat, Judas. Nasipiat kito sa Judas, wag yun mada. Pero Mateo, nausab si Mateo, gibiyaan niya ang iyang pagka-tax collector. Yang anong maumani ang tumong sa Ginoo? Aron ipakita niya unsa siya kagamhanan unsa siya ka powerful or kakusgan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, Ginoo, unsa to? Ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Nga naman, ipakita sa Ginoo nga sa atong kahuyang, sa atong pagkamakasasala, kung musunod lang kita niya, himuon ta niyang one of the best persons in the world. Ingon ana siya mohimo og tao. Muna ang iyang gihimo nga King of Kings. Kinsa may King of Kings na to ang Lord of Lords. Kusga. Inaya. Ay, kusga. Si Jesus. Si Kristo. Kung sa may background ni Kristo, mamagpapa, pobre. Gipakatao lag pasungan. Wa kaiskuyla. Way klarong balay. Wa say nihatag niyang balay. Sige lag lakaw-lakaw. Nya, katapusan pag yun. Namatay, nagilansang sa cross, nagihubuan sa tanan. Ganahan mong mutawag anig hari. O ganahan mo, biya mo sa inyong balay. Kanang inyong kwarta, ihatag na natanan, ngari sa simbahan. Naam tayo mga slats karon, di ba? Namalit na mo. Na, wap, amagay mo mamalit ka na yun. Mauna inyong hari. Kung ang hari gani, pobre, ang mga sundao, kinahanglan sang pobre. Kung ang hari nahigugma, sa paghatag hastas iyang kaugalingon, ang mga sundao musamot pag yun nga manghatag sa iyang kaugalingon. Di ba? Og manghatag lamutanan, hurot ning atong slat na divine mercy and charity. Oy. Pero naanagin Hinoy ng hatag. As of yesterday, ang atong naihap, niabot na ang atong halin og 2,152 slats. Pakpak. Sa atong target ng mga 3,000 slots, 848 na lang nahibilin. Hotdanin ninyo. 848 slots na lang. Tag 500 naman eh. Okay, hotdan. Adi mo mohoro. Kay ikalunis, ugma naman lang ni Kotob ang atong slots, baligya, ugma Kotob, ikalunis or martes, amo na ning kwintahon o pila kabuok. Nya basig na kwinta na puntog pila kabuok yun ang aktual nga ato yung tabanganan katong labing galisod. Mapalit na nato ang mga scene nga atong paliton noong tingali mga Wednesday or Thursday. Aron madistribute dayon
ngadto sa mga nanginahanglan sigon sa atong nalista o gi-evaluate sa atong SUAC, Social Action Team, kuyog sa mga lay ministers o sa mga San Jose. So ato na siyang kwintahon. Salamat yung kayo. Lipay ko eh. Abot ng 2,152. Wapagita kaabot yung Domingo. Mas yung padagdaghan mamalit ka rin, no? Ano bang nanimba ba? Di manguli. Kaya mo palit usa. Ano? Nindot kayo na. Pero dayon mo lang muglingi-ilingi. Palit ka. Palit ka. Palit ka. Di lang ko palit. Ikaw na, lingi ako na naman ito. Ingna, nakapalit na ka. Ingna, nakapalit na ka. Huwag pa gani, ibaligya itong inyong baboy, aron kapalit ka. Kay, aron yun, mapobre ka ba? Kato, huwag yun kay baboy, inyong balay, baligya. Aron mo palit kang slat. Ana, yung kahawa, magganimi ato pa din. Ah, ibaligya na hasta nang nahibilin. Aron yun na anak, kapalit kang slat. Kay, inighumanin mo himo, anak. Himoon dahil kas Ginoo na labing sikat, labing dato o labing bantugan na tao. Muna ang tanang mga apostolis karong panahuna, sila na'y labing sikat dinhi sa yuta o dito sa langit. Naasa sila'y mga trono dito sa langit. Mga hari sila dito sa langit nga maghukom sa tibuok katawhan sa Dios dinhi sa kalibutan. Under na ta sa ilang hukom. Ang usa ka number one nila nga kanang sikat kayo, si San Pedro, nga wa gyud intay grado mananagatra, pero moy una na tong Santo Papa. Karon ang atong piliog pagka pari, kinahanglan gyud nga mo graduate og theology og philosophy, naa pagyoy masteral. Unya ang pilion pagka obispo, kasagaran kana gyung mga bantugan kanang sikat. O si San Pedro mo apply obispo karon di makadawat og di maobispo eh. Wa may grado. Di mangetingay mapare, pero kay si Kristo may nipili, gihimo siyang unang Santo Papa tag iya sa mga yawi sa langit, bato nga gitukuran sa simbahan nga bisag ang baba sa impierno dili makalumpag niini. Muna di ta magtugatugag pili kinsay atong gusto. Kay masipiat rata, pangutan ang Ginoo, kamong mga gustong magminyo o kamo sa mga ginikanan ng inyong anak, mupili o giyang minyoan, tudlui, pag-ampu day, pag-ampu dong. Pangutan ang Ginoo, maubagid ng bayhana, maubagid ng tawhana, ang iyang gipili para nimo. Ngayon sa uman pag-ampu, come Holy Spirit, enlighten my heart and my mind. I do not know the future, but you know everything, yesterday, today, and tomorrow. Give me the grace to choose. Kinsang tawhana ang angay na kong minyoan. Muna akong ampos una. Niya ingon na yung Ginoo, buwagi na. Naku, Jesus Lord, dili madalo. Dikin madalo. Buwagi. Naku, nga naman. Sige kong hilak, magpari ka. Ano mo ito? Yan na. Niabot na yun. Napari yun. Karon, maudin ito mong Ginoo, mamaligya rag yung slat. Maurag yun. Aron itabang sa mga nangapislat. O nangagusbat na kinabuhi. No? Nay ato din tumong. Salamat kayo ni apil-apil pun mo na ko. Sige, manindog na ta.